Na ako'y good news karon mga idol. Good news kaya, good news. Ano siya to? May ginaas Migo Kulapo si Inko Pisot. Gimingaw ni Migo Kulapo. Yeah. Onya, nakakita ko na siya sa vlog na itong niya. Punting katawa atol. Ismog dari napita tol. Oh, punting katawa Oh, asa ka uy? Dapit. Ada kapi ko. Punting katawa kay nakakita ni siya. Sam na ala grabe hagya pura kita Migo Kulapo ko ano. Ang kape oh. Sikat sa ritol. Nakita sa vlog si Inko Pisot sa vlog na mo itong niaging. Nga kita gaagbuwan punting katawa. Berarti ketawa ni Inko Pisot? Ha? Di foto, sabi na ko, ingon siya 500 guno. O sa kalibo, kung 1,000 to, tag mintos na to. Sabot may bato nga tami. Iya, kikuha tol. Gikuha niya ba? Kamitisan siguro to niya. So, karton tol. So, kuan karton. Pero pwede katawaan ni Inko Pisot. Ingon si Inko Pisot, ako'y tawag ni Migo Kulapo. Kaya tagaan ko na siyang pinaskuhan. Sige. Sige. Bisa nasuko man nga ngano ko nung gamay kayong buhat gyatag. Nasuko si Kulapo? Si Inko Pisot. Nasuko si Migo ginong gamay yatag. Karon akong tawagan. Tawagan ako. Inko Pisot. Naas Migo Kulapo. Tawag. Ala. Tabaga. Dugay na mo istorya. Musta? Buri gapon. Ti ketawa Dah. Yun sa ko no. Akong gi murag kabiti. Kabites. Gamay ra gyatag. Oy, gamay. Daghanon. Langga mo ka. Best friend. Oy. La advance Merry Ako Christmas. lang dinaskuha na. Nindot lagi. May Paminaw. kaya hay mo kay ka. Oh. Agoy. Naanak ko yung Pisot. Nagpada Maxim ganina. Naanak ko. Libere. Daghan day. Papasa ko kita pod. Dili na. Malingaw ka ni. Ako ana ni ay. Yeah. Hatag nako. Sige. Sige ako ra ihatag Migo Kulapo. Sige patag dire. Amber ko ng bag na ko tol. Kana. Gipatag dire lagi. Dara. Ako na lang ni. Ako na lang ni ay gipatag oh. Ako na lang kuha na lang ni. Dara mga idol, giatag ni Migo Kulapo. Dako kangkang ka mo toy. Oy! Hinahinay. Nay kuan ba? Na. Dari ba kini scotch tape para hindi ka maglisod. Asa man to? Dara kana inaynaya. Inaynaya ha? Inaynaya. Ay okay ko. Pa surprise ba na? Unsay Inko Pisot na lang ka. Still na. Hinay ko tol. Hinay. Oh. Sa tanaw ni mo na tol 500, 300 or 1,000. Ako lang ito. Ayoy. Ayo pa.
Lasa rin. Unsa na na? Okay man di. Ha? Okay kayo tol. Bukhara ko tol. Hiyo. Yo. Asa na gikan nagpadaan tol. Gikan sa Patates. Tol, gikan sa Patates. May kamatis. Gikan sa Patates tol. Yeah. Okay na oh. Tol. Ano tol? Oh, Ano yan eh? napay kamatis. Bao ni diingon sa daghan ko ni hatag tol. Dagan man tol. Ah, pilang ko. Wah. Daghan. Buat bulinaw. Napay kamatis. Kam. Ha? Daghan lamisa. Kan ako Tara mga idol. Ha? Dagan man ko. Tayo. Kaya siya unsay kastoryan mo. Usay kastoryan mo hatag na yung pisot. Kastoryan mo. Usay kastoryan mo. Kapitod, nakato na ka sa pagbalastubas ha. Nakato na ka na mo manor ka. Lami tol no. Oh, buhat. Lami tol, bulinaw. Lami man. Nakamukbang hinuon migdili oras sa bulinaw mga idol. Laging mamutbot si Inko Pisot mga idol, daghan gid iyang gihatag. Si Sir Porcopio naglisod gud og ihap. Karon mga idol, sukmatan ni migukulapo si Inko Pisot. Kay sa iyang regalo wala siya kasabot. Hoy! Bigo! Oh. Nakato na ka sa pagkabalastubas mo ha. Ano? Nga ay.